Activity gid ba? Tawon na siya pareha kada kon no. Pwede na ni lami ni tagumkom. Sabay minyo karon mabingwit og tilapia. Nakademi diri karon sa barangay Daguhoy Talaing. Kay wa pa man taga-try aning mag-fishing. Testing ato ni og kabalo batan. Nya padulong na mi sa Pikas Fish Pond kay didto daw mi kay makabutan ang mga tilapia didto. Nya naabta na mo diri sa manong kay nagsugod na din siya og pamingwit. Nya gihatag din niya kay inday ani sang bingwit. Ako nga day kay para natin pagsudan niya. Grabe makabuna linday oy mga magnamunal og baki. Nya nakakuha din og isa si manong. Bali katulunan niya ning kuha. Sinsyahay lang kita niyo fish da kay kamoy una nakuha. Nya kini si Mitch ba kay scripted kini kay mao pay pagbutang niya kakuha dayon og isda. Mura bitaw gibutangan og isda daan niya pakokog dayon kay maingno na ay kuha. Gikuha ni manong kay yayay pud biyayan tunok ni basta makasama. Tanawan nyo guys, mao pay pagbutang niya kakuha na pud siya dayon. Pero pag ako bitaw abtan lang tag 20 minutos wala gyapon kuha. Idlas mo ni isda sa kuha niya kini pagbutang ni manong kay nakaambak pud gyud ang isa. Swertihan pud itong fish da ato nakatakas pud gyud siya. Balik lang unya. Pataon. Dai unsa man imo hada dai bisig nahukot na nimong paon dai. Naman ako bita. Oh, dali ka oy, nibalik siya. Lo dali ka oy. Oh, di ba kung kag-script lang yung pagpamingwit, dali ka kay makakuha. Mo to wala ko gagwanta, ko ano yung testingan diri be. Galinga ra gud mo. Eh. Batong. Hello. Tumban. Agbuy bi ko ingani to na sa balay na. Sige ko ba? Dira. Tako nga. Tig pamingwit ko sa una sa kuan. Paon? Ari ka. Gikaon na. Naoy. Oh. Gamay lang. Hindi mo ba nga nag-ambak-ambak sila? Ay, gamay man. Ha? Kaya nakadako, gagamating kayo. Ibalik luoy man na si. Daw. Pakiya kay ta dako man. Ibutan. Tanggala ang kuan na ayo ibili na. Agay. Sakit din kaliskis anak niya no. Buhi pa bo. Kita naman usok ni makahubag ko ni ba. Tawon na siya pakiya kada kon no. Pwede na ni lami ni tagumkom. Lami na piritohon. Ha? Na nakakuha og ginina dako kayo kung ibalik oy. Kay mo to ilang amahan jud. Mo to ni balhin ko diri sa Pikas kay wa man gyapon koy mabingwit pakiha man ta mi wati ang paon. Paonan man siguro nato ni direct lechon o fried chicken para ilahag yun ning kauno. Mo to ni balhin na pud ko ikatulo na siguro na kuning balhin kay wa gyud koy makuha, wa gyud nagpakamdam sa kuang isa ko nakakuha kay juguana duha ka pud hinuon ka buok pero sagdi lang at least nakakuha. Sugad sa kung tibukin na buhi at least naka-experience ko nakakuha ko kining isda sa fish pond. Mo to ni tabok ko diri sa Pikas kay pahubsan daw nila ning kining dako-dako yun nga fish pond. Tan-aw bugo diri kadali kay sugad wa kita ba kung sa pagpahubas ning fish pond. Puros ra man ta ni first time ay mukhang tagalain planeta. No to ni duol po na yung sa ignorante o first time po niya ni ba. Pakiha mi aning duha. Dalitan aw diri kay pahubsan na to ng kaganguhan sunod. Nga niun nga din siya guys mukha kapag kang nagkate og bomba mabutangan po ni mo nya pagkataon na siguro mga 5 minutes ni tsaka ng tubig ihan ng gibugwak dito sa Pikas. Kuyawa lagwi di jud katulog ni sa mga panghitabo ba. Uy. So mo to kay gipanggosla naman mi hinahinay na mi og hiwa diri sa mga sudanon. Yan na pud mi dala karne amuan lang ning pritohon tanan kay para maisa ka kay wa pud mi sugbaanan dalapoy na mo tabok-tabok dito og magkuha pa. O to giprito na mo tanan, prito ang tilapia, prito pud ang karne. So gusto din mo experience diri og ning fishing guys, pwede ra mo adto diri. Located siya sa Purok 2 Daguhoy Talaing. Gusto mo mag-inquire pwede ra pud kunyo i-PM. Naabot kay mi kasabay diha bago silang abot nag-fishing pud sila taga Panabo daw na sila sa Salvacion. Ayos yu kay diri mi nangaon sa payag ang gipalibutan og fish pond nya gipalibutan pud og bukid. Wala na ako nakuha og video kay gigutom na mga ugo. Nawala na ko sa concentration o di ba? Fish car. Kay nangaon man may gipakaon pud na mong isda kay luoy pud sila maglaway pud sila sa bago man na mo kaon pahuway sa may kadali kay busdi kay mong tiyan kay mangadto na pud mi mamutong na pud mi dito sa unahan karon. Mo
to padulong na pud miya na dito sa unahan kay para mukaon na pud mi og butong kahilis naman namong mga kinaon niya pero sa part 2 lang siguro na ako ni kay kapoy na makisig sa istorya dire.